Amos 1. Mao kini ang giingon ni Amos nga usa ka magbalantay sa karnero sa lungsod sa Tekoa. Gipadayag sa Dios kining maong mensahe may tungod sa Israel ngadto kang Amos. 2 ka tuig sa wala pa ang linog sa panahon nga si Uzias may hari sa Juda o si Jeroboam nga anak ni Joas mao'y hari sa Israel. Si Amos miingon, ang Ginoo nagpadahunog sa iyang tingog gikan sa Sion, ug milanog kini gikan sa Jerusalem ug nangalaya ang mga sibsibanan ingon man ang mga sagbot sa bukid sa Carmel. Ang Ginoo nag-ingon, ang katawhan sa Damasco nagpadayon sa pagpakasala. Silutan ko gayud sila kay gidaog-daog nila pag-ayo ang mga lumulupyo sa Gilead. Busa paulanan kog kalayo ang palasyo nga gitukod ni Hari Hazael, ug sunugon ko ang mga kota ni Hari Ben-Hadad. Gunubon ko ang trangka sa ganghaan sa Damasco ug hinginlan ko ang mga nagpuyo sa walog sa Aben ug ang pangulo sa Bet-Eden. Ang katawhan sa Syria bihagon ngadto sa Kir. Ang Ginoo nag-ingon, ang mga nagpuyo sa Gaza nagpadayon sa pagpakasala. Silutan ko gayud sila kay namihag man silag katawhan ug gitugyan nila ngadto sa Idumea. Busa paulanan kog kalayo ang kota sa Gaza aron masunog ang mga kota sa syudad. Bihagon ko ang mga pangulo sa mga syudad sa Asdod ug Askalon. Silutan ko ang syudad sa Ekron ug mga matay ang tanang Filistihanon nga mahibilin. Ang Ginoo nag-ingon, ang katawhan sa Tiro nagpadayon sa pagpakasala. Silutan ko gayud sila kay namihag man sila katawhan ngadto sa Idumea ug wala nila tumana ang kasabutan sa panaghigalaay. Busa paulanan kog kalayo ang paril sa Tiro aron masunog ang mga kota sa syudad. Ang Ginoo nag-ingon, ang katawhan sa Idumea nagpadayon sa pagpakasala. Silutan ko gayud sila kay gigukod man nila ang ilang mga kadugo nga mga Israelita sa walay ko kaluoy. Walay kinutuban ang ilang kasuko ug wala nila kini palunga. Busa paulanan kog kalayo ang Teman ug sunugon ko ang mga kota sa Bozra. Ang Ginoo nag-ingon, ang katawhan sa Amon nagpadayon sa pagpakasala. Silutan ko gayud sila kay sa ilang kahakog sa pagpanag-iyag yuta gipang yasyasa nila ang mga babayeng mabdos didto sa Gilead. Busa sunugon ko ang paril sa Raba aron masunog ang mga kota sa syudad. Maninggit sila sa adlaw sa gubat ug ang kabangis sa ilang panag-away sama sa bagyo. Mabihag ang ilang hari ug ang ilang mga pangulo.